The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan, alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, ug alang sa pagmatuto sa pagamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm 119:105, your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Mark 13:10, and the gospel must first be preached to all the nations. Amos 8:11, behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. Now we have to note this, that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. So then, just as you receive Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you are taught, and overflowing with thankfulness. The next few moments, ato kiniigahin sa usa ka hilom mga pagampo alang sa pagpangandam sa tong kaugalingon. Ikaw nga Kristohanon, auhag ka, gimanduan ka sa paggamit sa recovery technique sa 1 John 1:9. For the aron masiguro ang ikaw mapunan sa Espiritu Santo, for the perception and metabolism of Bible doctrine. And you also have the opportunity of blotting everything else out except concentration on the teaching of the Word of God. So, alang kanimo usab nga dili pa Kristohanon, gidapit ka paggamit sa imong kaugalingong kaubuton to believe on the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. So, in preparation for our study, let us pray. Mangampo ta. Most gracious Heavenly Father, we thank Thee for the privilege of being sustained logistically in this devil's world, and for the privilege and the opportunity of fulfilling the most exciting and unusual plan of all human history. We are grateful, Father, that we live in the church age and in no other dispensation where we have been given so much and where the significance of the ordinary believer is beyond measure. We now pray that God, the Holy Spirit, will challenge us regarding the things that we're going to take up today, for we ask it in Christ's name.
Amen. Maayong adlaw sa tanan, ato na usab nga ipadayon ang atong gibiyaan nga tun-anan bahin sa the doctrine of guidance. Naunas tanan, gahapon sa atong pagbiya niini, naghiskot kita bahin sa Kristohanong pagkinabuhi nga ang pagpadayon nimo sa pagtuon sa pulong sa Dios makatuna nimo ang or maangkon nimo sa dihang ikaw makakabot sa imong espirituhanong pagkahamtong, makabot nimo ang giingon nato nga pagkamapaubsanon. The other name for this is of course humility sa in English, upon doctrinal orientation or grace orientation. Now, sa atong pagtuon, padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, this is producing goal orientation when you know what you are trying to do in life. Now, of course, ang grace orientation is otherwise called humility. Ug kini naga-produce og inner beauty, and it produces control of the details of life. Ikaw makakontrol, dili ikaw ang ulipon. Ang magtutuo knows how to run his life, pagpadagan siyang kinabuhi. Sayod siya what to do with money. He knows what to do with material things. Makamao siya mo dumala niini. Makamao siya sa pag unsay buhaton niya bahin sa iyang trabaho. He knows what to do with social life. He knows what to do with the Word of God in his life. Nganuman, tungod kay ang una o pasiuna siyang kinabuhi, mo man ang pulong sa Dios. The rest of the things are details, mga detalye. Now, siya ang nagakontrolar, siya ang master sa mga detalye sa kinabuhi, and never be a slave of those details. Now, it's because of Bible doctrine, tungod sa pulong sa Dios nga naa na diha sa iyang kalag, ug kini nagatuyok-tuyok na diha sa iyang panimuot. So mao kana ang makita nimong magtutuo nga nagmadinaugon. He is a successful winner believer. Kaya ang Diyos wants to maximize the imputation of blessing ngadto sa magtutuo din sa kanang phase 2 sa plano sa Diyos. Nahinumdum ka ba sa 3 phases sa plano sa Diyos? Ang unang phase 1 mao ang kaluwasan, salvation. Phase 2 mao ang believer in time, ang magtutuo din sa panahon. Ug ang ikatulo, inikahuman sa iyang kinabuhi din sa yuta, then kuha na siya sa Dios, mao na ang phase 3. Okay? So mao kana paglabas nato nining phase 2 nga mao karon nga atong gitutukan kay niya pamanta sa phase 2. Kay kung kita magmadinaugon, successful kita nining pagkinabuhi sa phase 2, then to ay nagahulat natong full reward dito sa phase 3. Now, diya sa 1 Peter chapter 2 verse 1 nagaingon kini. Therefore, nakining therefore din giingon ni sa English grammar nga coordinating conjunction. Therefore, having set aside all evil, all malice, all or guile, meaning verbal deceit, all hypocrisy, kay mao kini ang phony communication, like mga kasina, kanang pangabubho, are all evil communication. Mao ni ang mga sala sa kanang ang example sa mga sala sa dila,
ang imong kasina, pangbubho, pagkamapahitason, mao kini mga mental attitude sin sala sa huna-huna. Ug ang sins of the tongue mao tong lying, pagpamakak, paglingla, o human viewpoint communication. Mao kini mga sins of the tongue. Now, okay, so mao na ang sugo sa pulong sa Dios nga we have to desire the milk of the Word of God. Karon dili naman milk, kita mga nakaabot naman kita sa adolescent stage, mga sa tawag sa Binisaya, ino lang nato adolescent. So we have to desire kay it's normal in life to be hungry for the Word of God if you are a believer. Ang word nga desire dinhi ana pahimutang nila sa aorist active imperative second person plural of the verb ipipotheo. Ang ipipotheo sa in English is desire, which is verb. Verb kini nga nagkahulugan og to desire something intensely. Now, desire the sincere milk of the Word. Well, wa may pulong nga sincere diha. Ang pulong sa para sa gatas o milk dinhi na ipahimutang nila sa neuter, accusative, singular sa noun nga gala. Mao kini ang Griego nga pulong sa milk, gatas, gala, it means milk. And kini nagahisgot og mga sinugdanan nga mga pagtulunan, basic doctrine, upon which a superstructure is built. Nomdom kaniya itong dakbalay nga itong pagatukuron. Now, the word for sincere dinhi, mao ang pulong nga literally means genuine or rational. Ang Grigong pulong adulos. Adulos means the genuine milk. Now, here is the purpose. In order that you may grow thereby. Ang tuyo niining tuon sa pulong sa Dios, therefore, is to produce spiritual growth. Kasi mao kana. Mao kini ang tuyo nga patun-on tas pulong sa Dios aron mo tubo kini nga tong kalag. Then there is the subordinate conjunction diha nga hina. It's INA, hina. Kining hina naga-introduce kini og gitawag nila purpose clause. And it always takes a subjunctive mood. Now, nagisugot na tayo ni grammar. And that is exactly anaa niini tungod kay ang subjunctive naga-indicate kinig potentiality. Ano siya may potentiality sa Binisaya? Di ba? Puruhan. Okay? Mo na naga-indicate niya na puruhan. So, anaa nila ipahimutang kinig aorist, active, subjunctive, second person plural sa verb nga auxano nga ang pasabot that you may grow or increase thereby. Thereby literally means by means of. What is involved here dinhi nga atong gisgutan nga sentence. And the instrumentality nga nahilambigit dinhi mao ang pulong sa Dios. But then ana ay gitawag og prepositional phrase nga kanang ilang hikling una that's left out here. EIS og ang feminine accusative singular sa noun nga soteria. Ang soteria literally nagkahulugan kini og salvation sa English. Into salvation or into deliverance.
Kaya ang pasabot man yun, salvation is deliverance, nga ikaw mahiling kawas. Okay? That is true of believers. They're already saved. Mga luwas na ang mga magtotoo. Ang soteriya dinhi, nagahisgot og kanang Diyos nun nga disiplina. That is deliverance from divine discipline. Okay? Kaya abi nibo, ang magtotoo gikinahanglan nga siya makakaton sa lakat. Sakto ba nang binisaya? Lakat. To walk in fellowship with God. Magalakat siya uban sa pakigambitay sa Dios, fellowship with God. Siya magasugod, of course, nagasugod siya sa iyang pagkadugtong o pagkahiusa kang Ginoong Jesucristo. Mao kana ang permanente niya nga kanang family relationship with God. Mao bitaw nga siya nahimo ng sakop sa harianong panimalay sa Dios. Then he has to learn therefore to walk in fellowship with God. So, ang usa ka magtotoo gikinahanglan nga siya makakat-on sa mga sinugdanan nga mga pagtulunan, basic doctrine, aron sa ingon niya na tuman siya. He can function well sa iyang Kristohanong pagkinabuhi. Gikinahanglan niya nga iyang makatunan ang rebound, kanang recovery technique sa 1 Juan 1:9. Mao kana, well, in general, mao kanang pagkumpisal, pagsugid nimo sa imong mga sa. He has to learn these things aron sa ingon niya na iyang magamit kini sa iyang pagkinabuhi. Kay di magagamit ko sa kabutang wan nimo mailhi, wan nimo makatuni. Basta so gikinahanglan nga iyang makatunan kini. A believer has to learn to walk in fellowship with God, to walk in the light, na kana sa 1 John, to walk in love diha sa gugma, to walk in truth diha sa kamatuoran, and to walk by faith. Maglakaw siya uban sa pagtuo. O nahibaw ka? He has to learn all of this. Gikinahanglan nga iyang makatunan kining tanan, that you may grow thereby into deliverance from divine discipline. Aron di siya unsa disiplinahon. Kaya anak man siya sa Dios. No, ang usa ka magtotoo has to get knowledge of doctrine. Kinahanglan iyang makatunan ang doktrina and learn how to walk in fellowship. Nga siya magalakat o magalakaw uban sa pakigambitay sa Dios. Otherwise, he is going to be out there under divine discipline. You see, kung tuwan na siya gawas, siya ubos siya pagdisiplina sa Dios. So, mawagtang ang iyang mga panalangin. He loses his blessings. Kaya abi nimo, daghang mga kaigsuunan natong Kristohanon nga wa gyud sila alamag whatsoever. They don't have any clue whatsoever unsaon nila pag function ingon nga mga Kristohanon ni ining kalibutan na. O kanat, it's tragic. Uoy kayo, una-unaon ka na. Because samtang ikaw buhi pa niya sa imong lawas, and you just disregard, imo lang ihikling o di nimo panumbalingon ang pagtuon sa pulong sa Dios. Ang Dios ra ba moingon siya sus. Kining sus is US. Nagkahulugan kini og ang Dios ana ay parte. He has had it for eternity. God has always been happy. Okay? Now, where did God get his happiness from? Diin man niya kuha ang iyang pagkamalipayon. Ang tubag, gikan siyang kaugalingon from himself. Inumdumi,
wa buhatang Dios. God is uncreated. So, He has always existed. Sa kanunay. Okay? O regardless of what man does, God is never unhappy. Dili yun siya mahimong di magmalipayon. Samtag yun na. Regardless of what man does, God is never unhappy. You should understand that. God is never unhappy, ever. O ang Dios, buot nimo magtotoo. Nga imong mapanag-iya usam ka ng maong matang kalipay. Kanang gitawag og plus H as a fruit of the Spirit nga naa nimo mabasa sa Galacia 5:22 ug 23. So, mo kana fruit of the Spirit regardless of what anybody else does in life. Ang imong katungdanan ingon nga magtotoo kang Ginoong Jesucristo mao ang paglakat uban sa pakigambitay sa Dios, to walk in fellowship with God. Now, kung buot silang mahimong mga reversionista, na iba naman kakonsepto pa sa mutong reversionista. Sa mani, buot pasabot ng reversionista. Kanang pulong nga reversionist, gikan ka na sa original nga root word nga reverse. Reverse ba? Kamo magkamaumulo maniho og sakyanan, you know how to reverse. Nga mo atras. Okay? So mo nang gigamit ka ng punga reversionistic people, believers, ha? Kung ikaw muhunong, di na ka mo padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, the tendency ni mo mao kay hinghunong ka naman, ma-reversionist ka, mubalik ka sa imong giagian. You see, kaya wa naman kay spiritual momentum, inumdumi po na. So you're gonna be a reversionistic believer, and you will be around and lawless people, just let them go their own damn way. Pasagdi sila. Kaya wa man tayo mahimo. Nagamit man silang kaugalingong kabubuton nga mag-reversionista. Kinayato lang yung pagpasabot nga sa diha nga kita muhunong sa pagtuon sa pulong sa Dios, sigurado nga kita mo reverse. Now, sa diha nga kita mo reverse, we become fools. And that's our option. You see, kinabubuton nato ng mahimutang reversionist. Kining word nga reversionist, ang laing pulong niini nga sagad gigamit sa kasagarang mga modern churches karon man gitawag nila og backsliding. Kay apan ang doctrinal nga gigamit mo ang reversionism. See? So, kung kini sila mag-reversionista sa ilang Kristohanong pagkinabuhi, that's their option. What tayo mahimo niya na. Basta, it's a matter of choice. Now, kung imong mahibalag kining mga matang sa mga magtotoo, makita nimo nga they don't prioritize the Word of God. Kung sa ako nang gingon, that's their option, that's their problem. Now, ang imong katungdanan, mao ang pagkat-on sa doktrina o sa pag-unsa, function with it. Kaya ang matag magtotoo should be characterized by that inner happiness. Diya sa Galacia 5:22. And when other people look at you, tanaw sila nimo, and they would say, what's wrong with you? How come you're always happy? Anong mura man kakanunay malipayon? So, kana mo'y mag-aabre sa pultahan, wide open, ngadto sa evangelism, sa pag-witness nimo, saksi kanila.
And to get other believers who are ignorant of doctrine, sultihin sila. We have only begun to fight the battle of learning doctrine. It just gets better and better and better. Pagkaanam lang yun nindot ang kinabuhi. Kaya nga naman, kini mauni ang gibuhat sa usa ka magtutuong nagmatinumanon sa pulong sa Dios. Nagmatinumanon sa iyang nakatunan, iyang gituuhan, iyang gihangop, iyang gikanang angkon, o iyang gigamit siyang kinabuhing Kristohanon. Okay? Kay nomdom kaniya itong critical pathway natong mga Kristohanon. Ang knowledge of Bible doctrine, matod pa sa 1 Pedro 2, 1-3, ang atong pagkahibalo sa pulong sa Dios, pagkat-on sa pulong sa Dios, atong gituuhan, atong gigamit, o ato kining sagulan sa atong pagtuo. Hebrehanon 4, 1-3. Kini mo sangpot, this will lead nato ng mga Kristohanon into the realm of doctrinal reality o kanang ginganlan o divine viewpoint, mental attitude. Sumala pa sa Isaiah 55, 7-9. Kining maong Diyos nun nga pangnauna, divine viewpoint, mental attitude, mo kini ang tinubdan. This is the source sa espirituanong gahom, sa espirituanong pagkaalinggaton, discernment, spiritual love, espirituanong gugma, o espirituanon nga pagtubo, spiritual growth. O ang kining package ni ini, kining kinatibukan ni ini, mo resulta ngadto sa production of doctrinal orientation. Ang magtutuo, ma-oriented na siya to everything in life. You know what I mean? Mahiluna na siya, na iyang kanang pagka-oriented to everything in life. Like, sa kinabuhi, o bahig kamatayon, bahin sa kaminyoon, bahin sa ilang trabaho, bahin sa pagkaon, bahin sa panimalay, bahin sa paghigugmaay in romance, sa ilang pagkatog, o in social life, panginabuhing sosyal. Tanan, bahin sa kinabuhi, everything in life. No, nagingon. Now, doctrinal orientation, doctrinal objectivity, bahin sa tao, mga tao sa mga butang. Kay, hindi pa naman, tadi man makalipay ang mga butang. Things cannot make us happy. Ang mga tao, dili palipay na to. Ang Diyos ra. Ang Diyos lamang ang makalipay ka na to. Only God can make us happy. See? Ato naman yung gisgutan to nga kanang imong asawa, gidisinyo kana sa Diyos to be a fabulous blessing. Kung kana siya, nahiluna o mauna siya ang tukma nga babae nga na hiluna usab sa pulong sa Dios. He is plugged to the Word of God. Ikaw po asawa, kanang imong bana karon, gidisinyo, gituyo po na sa Dios to be exactly that. Okay? Kay ang Yahweh sa usa ka malampuson nga kaminyoon, sumala sa itong nahibawan o nakatunan sa doktrina mao, ang espirituanong kinabuhi sa bana o asawa. The spiritual life of both husband and wife. O ato no sang nahibawan, kadtong triangle of marriage. Now, this is some kind of a review. Kaya ato naman yung gituki. Ato lang yung subli, giusob na to, paghisgot kay manong danon kini. Okay? So,
we already learned about the triangle of marriage. Ang una ini physical attraction, ikaduha soul rapport, ug ang ikatulo spiritual life. Na ang yawi nining tulo mao ang spiritual life. Sa ako nang gidaingon, it's the spiritual life of both husband and wife. So mao ni atong gisgutan kining critical pathway natong mga Kristohanon, natong mga magtotoo. Now, gikinahanglan ang atong pagpanag-iyan ng doctrinal nga pagsalig diha sa Dios kung kini mo sangpot sa doctrinal nga kaligon, kaisog ngadto sa tao ug sa mga circumstances kinabuhi. Now, inumdong ka ni Abraham. Unsa man tong nahitabo ni Abraham. Diha siya doctrinal nga pagsaling sa Dios. Nahibaw siya, nasayod siya nga gisultihan siya sa Dios nga kanang offer ihalad niya ang iyang anak na si Isaac, his only son. Og pagingon sa Dios nga ihalad ng imong anak, offer your son Isaac. Og si Abraham mingon siya, yes sir. Sugot dayon siya kay diha man siya doctrinal confidence sa Dios. Nasayod si Abraham nga si Isaac mabuhi gyud. Whether God wanted him to go ahead o iyang kanang ihalad si Isaac as a burnt offering, si Abraham is going to stand there. O God is going to resuscitate him. Iyang pabangunon, pabuhion. Nakita ni, naklaro kayo ni Abraham sa iyang huna-huna. It was very clearly seen it happening. That's what gave Abraham doctrinal courage to go through niadto. Well, bisag kinsang magtotoo nga why doktrina, moingon gyud siya, unsa ba to si Abraham? Tingali ilang tabangon o ilang kuptan si Abraham. Oy, ayaw na buhata Abraham. Nila katubang why doktrina. Apan si Abraham mituman siya tungod sa iyang doctrinal confidence in God. Iyang pagsalig, hingpit nga pagsalig ngadto sa Dios. O kadto si Pedro usab suway man to sa pagpugong ni Ginoong Jesucristo sa pag-adto sa Jerusalem. Atong mabasa man sa Mateo 16. O dili buot si Pedro nga mamatay ang atong Ginoong Jesucristo tungod sa atong mga sala. Noon sa to si Pedro. Kini ko si Pedro na pagka-emosyonal. Ang iyang kinaiya na pagbati gyud kanuna ang iyang gigamit emosyonal. So mo to na emosyonal siya niya to, ayo Dios dili mi gusto nga magpakamatay ka. Ano sabi tao si Pedro? Ano ang hulagway ni Pedro ni stupido siya to. Wala naman magamit og doktrina. You see? Ang sunod nini, ang doktrina nga naa nagatuyok-tuyok na sa imong panimuot. Mo produce kini og goal orientation. Sa diha nga ang usa ka magtotoo nasayod na siya unsay iyang gibuhat siyang kinabuhi. Mao na gitawag nato og pagkamapaubsanon. You see? Mapaubsanon. Di usa ka na ka bertud, mithi o kanang hiyas nga Kristohanon ka na. Apan dili na nato ma-develop kung wa tay pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Mao bitaw na diha sa Colosas 3:17. Whatever you do in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks through Him to God the Father.
See? Kaya kita ra ba mga magtotoo diha sa 2 Corintios 5:10 giingon ra ba diha nga, for we must all appear before the judgment seat of Christ, so that each one may be recompensed for his deeds in the body, according to what he has done, whether good or bad. So, sundan ka na sa Roma 14:12. So then, each one of us will give an account of himself to God. Manubag ta tagsa ka nato. Individual. Ang atong kanang panubag. Give an account sa atong kaugalingon ngadto sa Dios. So, mao ning mga punto atong gida kanimo nga mahinungdanon kayo. Pilipos 2:9 ngadto sa 11. I'm quoting some verses din he. For this reason also, God highly exalted him. Kaning him mo si Ginoong Kristo, and bestowed on him the name which is above every name, so that at the name of Jesus every knee will bow, of those who are in heaven and on earth and under the earth, and every tongue will confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. Now, in Colossians 3:17 pod, gaingon diha nga, sa diha nga kitang mga magtotoo, magaampo, magpasalamat ngadto sa Dios nga Amahan. Unas tanan, kinahanglan nga kini diretso, okay? Should only be directed to God the Father. Pinaagi kang Ginoong Kristo, not through other way. Okay? Mao man gyud na ang agenda of prayer. Oh, by the way, ang agenda of prayer gyud mo nang kadtong Operation CTIP. Unsa man to? CTIP. C, confession. Kinahanglan mo kumpisal na ta. Sugid ta sa atong mga sala. Sunod, thanksgiving. Magpasalamat ta sa Dios. Nagandang ipasalamat. Nga buhay pa ta. Naapatay iyang support, protection, tanan. Nga niya nato na dawat. Grasya tanan. So, thanksgiving. CT. Ang I, unsa mga I? Intercession. Pagampo ngadto sa uban. Ubang mga kaigsuunan. O ang P, mo na ng pagampo sa imong kaugalingon. Mao na iyong petition. So, confession, thanksgiving, intercession, petition. But, in general, when we pray, kitang mga magtotoo, kinahanglan nga atong idiretso ang atong pagampo ngadto sa Dios Amahan, pinaagi kang Ginoong Kristo through the Lord Jesus Christ in the power of the Holy Spirit. Kay kita mga anak man ta sa Dios, pinaagi sa atong pagtuo kang Ginoong Kristo. Galatia 3:26, for you are all sons of God through faith in Christ Jesus. Og diha sa John 1:12 also, but as many as received him, kanang him, si Ginoong Kristo, to them he gave the right to become children of God, even to those who believe in his name. So, mao na ang mga bersikulo nga akong ihatag kanimo nga gikinahanglan nga maugmad kining atong mental attitude. Mental attitude of gratitude should already become a part sa atong kinabuhi. Kining maong attitude o ang binisaya sa attitude pagtagad. Basta kining maong pagtagad of gratitude, attitude of gratitude. Diha gyud magsugod right after you get saved.
Sa diha gyud ka naluwas ka sa imong paghimog decisions pagtuo kang Hesus Kristo, diha magasugod kining giingon natong attitude of gratitude. And this attitude should always be a part now. Kinahanglan bahin na kini sa atong kinabuhi ingon nga mga Kristiyanon until kanang forever. Hangtod ni sa hangtod kining maong attitude. Kay this attitude of gratitude is part of every believer's prayer. Kinahanglan mo bahin kini sa kung bahin na og pagampo. So, ayon na ito kalimti itong agenda of prayer. Kay mao kana ang tukma gyud nga gipahiluna sa pulong sa Dios. But what's this? Bantay ni. Sa dili pa ka mosugod sa pagampo. Now, I'm referring this to you, my fellow believer. As a believer, before you start to pray, ikinahanglan nga wa kay unsa unconfessed sin. Ayaw pagtiner og sala nga wa nimo ikumpisal. Kay that's the time nakigbungol ang Dios kanimo. Sakto ba ng pagasultiha? Kay kung naa pa kay mga salang gi hambin o gi tinir diya si mong kalag, anha makigbungol ang Dios kanimo. Di ka dili mahimong makigkukabildo kaniya kung naa pa kay gi kanang gikuptan diha, gihawid-hawiran pa nimo, gitagu-taguan pa nimo nga sala. So you should rebound. 1 John 1:9. Name your sins one by one. Okay? Kutob sa imong manunduman. Nasugod niya itong pagmatagyod nimo ning suod ng mga dautang una tingali. So, salaman to. So, mo nang imong kanang himuan og kanang examination ng imong tanlag. Sa batong nahimo na kung sala ka ganiha. So, mao ka na. So, once you remember all those sins, then name, acknowledge, admit, enumerate, cite, acknowledge, okay? Mao ka na. Ngadto sa Dios. However, when we pray, we should be sure it is within God's will. Kinahanglan na agad ta sud sa kabubuton sa Dios. So, balik ta sa Colossus 3:17, whatever you do or in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks through Him to God the Father. Now, ato ragong ipunting una nga itong una-una nining particular verse, nining Colossus 3:17. Ato namang na katunan nga everything, every detail that we do in life, God's Word nagamando sa tanang mga magtutuo to do it in the Lord Jesus Christ's name. Do it as unto the Lord, giving thanks to God the Father. Inig-ampo ginato. You should do it in the Lord Jesus Christ's name. Kaya abi nimo, giving thanks to God, pagpasalamat ngadto sa Dios, bahin kini sa pagampo. Okay? And we are supposed to know the proper agenda of prayer. Mo ni ang husto tukma nga kanang inunta protocol nga subayanon, sumbanan sa ato pagampo. Ayaw na kalimti. Confession, thanksgiving, intercession, petition. Oh, by the way, ang pagampo, mabuhat lang kini sa ka magtotoo. Nili ni mabuhat sa dili magtotoo. Kasabot ka? Prayer can only be done by a believer. The only prayer that is acceptable by God in the prayer of a believer, not the prayer of an unbeliever. Mora,
Ang pagampo ra sa magtotoo ang unsa madawat sa Dios kung bahin na sa pagampo. Ang pagampo di magtotoo, di madawat. It's wa tay mahimo niya na kay kana doktrina man pagtulunan man na sa pulong sa Dios. So kay kita kay mga anak man ta sa Dios, John 1:12, but as many as received him, to them he gave the right to become children of God, even to those who believe in his name. Now ni ay pasidaan nga akong ipahinomdom nimo, fellow believer. There is a warning, okay? Do not pray to God the Father if you are an unbeliever. Do not pray to God the Father if, as a believer, you are carnal. Na kasabot ka to? Pasidaan eh. Ayaw pagampo nga to sa Diyos nga mahan kung ikaw dili magtotoo. O alang po kanimo magtotoo, ayaw pagampo nga to sa Diyos nga mahan kung ikaw karnal. Iba na po ka kung sa pasabot o karnal. Wa kas gawas, wa ka sa suod sa imong operational divine sphere, meaning nahigawas ka sa plano sa Dios. Tuwa ka sa unsa. Gawas, well, of course, di man punta makaingon nga tuas gawas. Ato na inon, tuwa ka sa suod sa unsa plano ni Satanas. Iya nang dapit nga may gahom ni Satanas. Just imagine, ikaw Kristohano niya, mupuyo ka dito sa dapit ni Satanas na ay gahom niya. Imagine, duha ra ba gyud ni ka dapit nga igamhan ni Satanas. Cosmic 1 o Cosmic 2. Ang Cosmic 1 mao ang arrogance complex. Pagkamapaytason. Ang Cosmic 2 mao ang hatred. Kanang dumot. I think that's the Visayan of hatred. That is cosmic system yapon ni Satanas. Just imagine, kung nakakagitinir ng mga sala, tuwa ka, magpuyo sa iyang dapit nga may gahom ni Satanas. Can you afford to live there as a believer? Anak ka sa Diyos, God. You are not supposed to live there. You are in the wrong place. You see? So, mauna nga, imanduan ta sa Diyos. Balik sa suod sa plano nako. You see? So, kung nakakasgawas, do not dare to pray to God the Father. Because you are carnal. Dili ka spiritual. So, only believers can pray to God the Father, but only when the believers are in fellowship with God. Sabta gina. Sa diha nga ikaw naanay pakigambitay sa Dios in fellowship, then that's the time nga ikaw makaampo. You can pray. Remember, there is protocol. And you know what protocol means? Mga paagi. There is protocol and ground rules when it comes to prayer. Numdumi itong agenda of prayer, CTIP. And mabita ang James chapter 4 verse 3 nagaingon, you ask and do not receive, because you ask with wrong motives, so that you may spend it on your pleasures. See? Onya na pag yung prinsipyo gani nagaingon. Prinsipyo sa pulong sa Dios. You have not because you ask not. O man mo pangayo Ang Diyos naghuwat man lang. He's just tapping his foot. Ngayon mong pangayoon. Now, tingali mo, magpilosopo ka. Naibaw na magka ang Diyos. Nganong kinahanglang mo ampo pamanta.
Wala ito ni ihemplo, atong itandi ni sa atong human fathers. Tawhanon nga itong mga amahan. Kita nga itong mga amahan, gusto gyud sila nga unsa. Mo parahig nato, mo parahig ang mga anak sa mga amahan, inahan. Lami ba ang feeling nimo og mo parahig? Kaya lami ang imong paghatag. You see? Mao po na ang Diyos. Nagikinahanglan nga imong pangayoon. You have not because you ask not. Namo na. Kaya wa po kay alam magunsaon lagi nimo pag kanang tuman ang paagi sa pagampo. Di protocol, ground rule. So, kay kini mo ni bahin ni sa family relations. Ang atong pagka kanang lambigit, ang atong relasyon nga to sa Dios nga kita mga anak niya. So diha sa Colossians 3:18, family relations na niya ang gisgutan. Ang ingon ka ng wives, mga asawa, be subject to your husbands as is fitting in the Lord. Be subject, but pasabot, pagpailalom sa ilang otoridad, sa imong bana, as is fitting in the Lord. Versikulo 19, husbands, love your wives, and do not be embittered against them. Maupo na ang mando ngadto sa mga bana. Now, okay, ato ragong reviewhon gamay kadtong upat ka divine institutions. Unsa maning basabot nini? 4 divine institutions. Upat ka mga katukuran sa Dios. Ang nag-una gyud ini ang volition, kabubuton. Okay? Gitukod ni sa Dios kining kabubuton. Diyos nung katukuran na. Ang sunod, kaminyoon. Iya ning gi-establisar. Iya kining gipahimutang sa Dios nga institusyon. Ang ikatulo, panimalay, family. O ang ikapat, ang nasod. Okay? Ako balikon. Number 1, volition. Now, kinsa man, kay na kining upat, no, ka mga Diyos nung katukuran, na ay otoridad. Okay? Now, kinsa may otoridad ni ining volition? Ni ining kaugalingong kaubuton. Kinsa may otoridad? Self. Ikaw. Kita. May otoridad. See? Now, ikaduha, ang kaminyoon, kinsa may otoridad? Kinsa may otoridad ni ining kaminyoon between husband and wife? Ang otoridad maong bana. Okay? Kaya ang function sa bana, mao ang, besides being the authority, siya ang initiator. Mao ni function gyud sa bana, initiator. Ug ang asawa, responder. Mao ginay kanang the proper function. Okay? Sumala sa pagpahimutang sa Dios ni ining institution of marriage. So ang bana may otoridad, okay? Siya ang kanang initiator, ang asawa responder, tigtubag. Okay, authority, bana. Ang ikatulo, family. Ang family, kinsa man. Kinsa man ang otoridad sa family? Ang ginikanan. Of course. Ang mga ginikanan, maoy authority. Bana o asawa, silang authority. Ngadto silang pamilya. Okay, ang ikaupat, nasod. Kinsa may authority or otoridad sa nasod? Ang pangulo. Ang mga
kanang magdudumala sa nasod. The president o sa nadihang matang sa panggobyerno nila, na prime minister ba o sa basta mao na otoridad. So, volition, kita ang otoridad. Marriage, ang bana. Family, mga ginikanan. Nation, ang mga pangulo sa nasod. Okay? Unfortunately, subo kayo palandungon na kining kalibutan, this world is trying to destroy niining upat ka divine institutions, especially ang divine institution number 3. Unsa may divine institution number 3? Family. Panimalay. Mao nay kanang objective din ng kalibutan nga magguba ang panimalay. Apan diha sa piso 5:22, di man eh. Wives, mga asawa, submit yourselves unto your own husbands as unto the Lord. Submit. Pagpaubos kanang inon nila nato sa Visayan, pagpaubos. This is God's mandate to wives. Mando ka na nga sa mga asawa. Apa nato usab nga hinumduman nga ang katungdanan sa bana is as initiator. Kung giingon nimo di padugay. While ang iya sa asawa, he is a responder. That's how God designed it. Giingon ana niya pag disenyo, pagmugna, pagpahiluna. Likewise, ingon nga mga Kristohanon, as a Christian husband and Christian wife, the virtues of personal and impersonal love gikinahanglan pagayo to be applied within marriage. Kung nahibaw na magkaon sa buta-sabot ni ining personal o impersonal love. Ang personal, imo lang ning kanang direct ngadto sa mga unsa pinili nimong mga hinigugmay, mga asawa o kung ikaw asawa, imong bana, all of that. So personal, imong mga anak, personal imong gugma ngadto kanila. Apan kining impersonal love, ang ipasabot ni ini ang imong kanang paghigugma ngadto sa ubang sa imong isigatawo. Mao na ang impersonal love nga imong i-direct ngadto sa ubang tao. Okay? Ang meaning yun ning impersonal love mao ni nga wa kay gitiner nga mga sala sa una-una. You are free from any mental attitude sin. Impersonal love. Okay? So mao na atong pagtuki nimo. Dinhi lang una kita kutob ato ipadayon ni ugma. Ayaw si Piata ang sumpay niini. Sa atong pagpadayon niining atong Bible study na apat na magdupot gihapon niining the Doctrine of Divine Guidance. So padayon kita niini. Wa kita'y hunong na niining atong Bible study. Rain or shine. Unsa na ba kay mga gibati diha, may balatian o unsa diha, padayon kita. Pagsibog ng tusonahan. Kay dili ta makaako nga mabalda kita, mahunong kita ni Satanas. Kay siya lihok ra bagay na siya day and night nga paningkamot gid siya nga bababagan ta nga mahunong ta sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Okay? So padayon kita nining atong Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kini grasya nga gisangkap sa Dios kanatong mga anak sa Dios, mga Kristohanon, mga luwas. Busa kanimo fellow believer, giawha, gidapit ka sa pagpadayon sa atong spiritual momentum.
Hangtod magkabot ginato ang atong main objective, our common goal, which is spiritual maturity, nga naa kita katako sa pagkinabuhi, inig dangat nato niya ng maong ang alang kanimo dili pa magtotoo, gidasing ka, giawhag ka sa pagpadayon, bason ra nga ikaw makaamgo sa mga punto sa doktrina nga atong hisgutan nga mao'y makapaable sa imong salabutan, lingkawas kanimo. Kay ang Juan 8:32 nagaingon man, ikinahanglan ng imong pagkatos kamatuoran aron ikaw magawas nun. You shall know the truth, and the truth shall make you free. Magampod na. Amahan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagpadayon, sa pagtudlo ka na mo sa imong mga kamaturan, nining adlaw. Ubani kami, O Diyos, sa among pagbuwag, iway kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik dinhi. Nining among pagtuon sa imong balang pulong, nga dili na mo kinikatandi sa bisag unsa mang manungdanong butang ng kalibutan. Salamat nini, O Diyos, aron kami malig-on gayud sa among pagbarog diha sa imong kamaturan nga imong mga anak. Salamat, O Diyos, ning tanan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.